Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ako na lang mo, Abdi Bran. Tingalig si Jumari ka na ang aming balik. Sige, Miss Gracia. Hello. Nang Tarsila? Miss Gracia, dili ka na siya si Tia Tarsila. O sa ko'y dili nga siya mangyod ni. Kalain niya pa ako. Dili siya sinang Tarsila. May mabangumaban ako. Oh, Ayaw siya pasudla, Miss Gracia. Sana siya sa mga patay na nga nabangon gikan sa lubnganan. Halika mo. Kapan ka mo na ako. kining akong krusipiho nga bininitahan mo ang tutuki. Sumaw. Kasakit sa mata. Brenna? Brenna, kung dili siya sinang Tarsila, kisam dito siya. Siya ang kaluhan ni Tia Tarsila nga mao'y gipailang akong inahan. Usa, Dugay na siyang patay. Ugo ako magdahom nga usa di ay siya sa mga minatay nga nabuhi. iyo, kalain, uy. Mura siya og zombie, pero abdi kong lihok. Paspas kayong nagadagan palayo. Nisutoy sa dihang gipaatubang na nimo niya ang bininitahang krusipiko nga kwintas. Husto, ang solid bronze nga punyal, magamit to nato ni ining sitwasyon na karon, Brenna. Oh, di ay tuod. Asa man nimo gibutang? Naasa kong bag. Kadiyot ha, kuhaon sa nako. Di arang hait kayong solid bronze nga punyal. Brenna, diha ni mo ning akong kwintas nga may biniditahang krusifiho. Kaya ako'y muda ni ining hait kayo nga punyal. Ang Miss Gracia. May balik tingali si tiya ni mo. Si Ursula di ay nga dugay nang namatay. Ablihan ako ang pultahan. O ikaw, kalitis siya sa pagduslak sa iyang dukha niya ng hait kayong punyan nga bronze. Ano mo balik siya sa iyang lubnganan? Sige, Bran. Sige, ablihi. Kay magpasalipod ko sa luyo niya ng pultahan. Oh, Miss Gracia. Brina, musod ko. Hain man si Miss Gracia. Mamatay ka sa dayon! Ursula nga kaluhan ni ng Tarsila! Yeah! Miss Gracia, ayaw! Siya si Tia Tarsila! Ako ni, si Madang Yutar sila. Miss Gracia. May gani kay imo kong napungan, Brenna. Gusto ta ko ni mong patyon? Dinhi ganiyang imong kaluhat niya nga patay na panabuhi. Si Ursula. Dinigikan si Ursula. Oy nang, pagkaon mo iyang tanaw tingali namot ni Brenna. Dili na si Ursula karon ang nagkontrolar sa iyang lawas. Human kini mibangon gikan sa ilong gana. May espiritu ng dautan nga misud karon niini. Mo'y nagmando kaniya. Nganong gibukaw pa mangyud ang malinahon ng pagpahuway sa dayon ni Nanay Ursula Tia Tarsila. Musod ko. Magsulti ta ninyo diya sa suot. Please lang. Ayaw lang pagsuot nang ha. Ano man? Gusto ko manalipon ninyo. Sorry lang git kaayo pero wa ko'y pagsalik ni mo nang. Unsa? Pasensya na gud Tia Tarsila. Pero nag-agadasan ko ni Miss Gracia. Brina. O, malagi ang pare dong Jumari. Siguro ko maki nga wagid makalabang ang pare ning unang gabi sa pagsubang sa takdol nga buwan. Magpiesta gyud ang mga linalang sa kanitngit. Unyan dong, anherta din ni susundan ng imong auto. O maki, aron maniid sa mga panghitabo nining gabi una. Hala, sinang Tarsila man ang naglakaw nga. Mura nagbitay yan dila. Siya tuod ka na, maki. O niya sa paingon din sa naimutangan ning auto. Time pa ha, time pa. Siya, bakit ka na?
Hala, murag siya, murag sa pagdili. Naana siya sa tungtungod, Maki. Hala, Oh, hala, uy, hala. Giuyog niya ni ako. Tudong Jumari. kakusga niya, Maki. Hala, uy. Panganda maging kanunay, Maki. Dong Jumari. Matirang matibay. Sinangtar sila. Sinagtar sila. Salamat yung kayo, nantar sila. Nagtuog yun mi si Dong Jumari. Og ikaw to nagtar sila. Dong Jumari, Maki, siya si Ursula. Ako siya kaluha nga dugay na kaing namatay. Apan usa sa mga binatay nga nagabanhaw ginamit ang itom nga mahika. Unsa na? Buntag na. Siguro kung kadaghan magnahimong biktima. Ang akong mga hinarib kagabi. Atol sa unang pagsubang sa takdol nga buwan. Anam-anamon ko sa pagpakurog ang katawan. Ang tod nga mubali sila sa ilang pagtuong. Ongolok uka. Arilok uka. Nungaob uyaag. Rakutindasan kapmane. Gangabas nguli. Nagsusik ko sa'yo ninyo din eh. Kuhan, kamusta mo? Okay rami, Chong. Bitaw, Jo Marie. Okay rami din ni Miss Gracia. Nakalingkawas gid mi sa posibleng pag-atake unta sa mangtas. Gabi na magsinangtar sila. Oh, Dugay na kaayong namatay si ani Nanay Ursula. Kaluhan ni Tiatar sila. unya gabi. Sa ikaduhang pagsubang sa takdol nga buwan. Pabalik ko na nako siya sa ilubganan. Patay na siya. Dili kini mauwang yung kalibutan. Unsay nahuna-hunaan ni mong buhaton, Jo Marie? Bitaw, Chong. Unsaon mo siya? Krisha, Brenna, maigo na kong kaalam nga nakatunan gikan sa kasulatan sa tagak nga mga anghel sa karaang kasaysayan. Unsa? Makaluluoy kayo ang kalag ni nanay ni mo Ursula, Brenna. Nga sa kadugay ng panahon sa iyang pagpahuway sa lubnganan, gipukaw pa gyud pinaagi sa itom nga mahika. Chong, tingali pa yung maunsa ka, ha? Ako ra mahibaw na ini, Krisha. Kauban ko si Maki sa nahuna-hunaan akong misyon batok sa mga patay nga nabanhaw ug nagsumpaag karon sa kalibutan sa mga buhi. Kita na lang ang muadto kang Padre Ferde, Maki. Maog yun. Kay siguro yun ko nga maong wato siya makasungasong gabi tungkol kinaputos naman sa itong nga espiritu ang kalibutan. Ni Hari nag-anam-anam ang gahom ni Satanas dinis kalibutan, Maki. Ug unang gigamhan niini, mao ang mga opisyal sa atong gobyerno. Naadya kanila mo focus ug mi penetrate si Satanas. Unsay bote mo ipasabot dong Jumari? Ang mga korap na to nga mga elected officials, sila ang gigamhan karon sa espiritong dautan ni Satanas, Maki. Nahimong normal na lang ala kanila ang paghimog dautan. Maog yun. Baga kayong mga naon. Ang korupsyon ug ang drug addiction mo'y nag-unang kasalanan nga nakapalig-on og samot sa gahom ni Satanas dinis kalibutan, Maki. Dini ka lang ha, Maki. Odong Jumari, magpaabot lang ko nimo din nga mahuman mo sa inyong panagsulti sa pari. Maki, panidi ka ng tawhana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!